Sobrang baka yan nga. Kini baro, sing bakla siya nga. At yung, pagkatiyo ba rin mo ba ha? Ang ba? Beriakan Pimla Ursu bunga it pala tempo. Kacing em siya nga. Kamlong sampal tidiyang. Kasno ba? Namiyo iya ka na we, kacing em siya nga. Hakacing siya. Nalakang talaga mo siyem siya nga. Ben iya pi. Henry. Piwan biyang sa sisin. Ben pagkiman niya nga. Baban ajing em biyang. Kadai kanihiro ka daw. Pangaray ben iya pi. Dahil uling bajong pi. Mga sutoy ka taga jing iya siya. Bakam day bendan. Kanu ka jing kemen siyam. Piwan ka siya biyang. Ika jing iya kalayap. Sa sisin. Makan em biyang. Diang. Beli piwan biyang sa sisin na ka jing em siya nga. Ngali akong naman ta. Nga di ka pribla tabi tawa diang. Udi yu brio. Banga ang ipi mama. Hindi udi yu hi. Ulok siya nga. Mga subi palan. Mga tao ilaw siyang ulok. Ang saang. Ang tashkintin. Ang nungan liyak. Inayo. Lanyapan na. Larapim kuman badu. At larapim ijo. Wano ba na? Namaroble. Ang suayang ibaro. Kajo siya kuman. Larapim na. Panay ka jing ijo. Wano ba na? Nasyamila dia. Ang kacing kataman siyang katapapay. Ang sulasyo ba niya siya? Ngakwaban kami. Ngakwaban laki. Ngakwaban niyo jing ibiyang. Sa sisin. Ngamsula man lebet pidiyang. Ngadip. Mapiit niya nga. Henry. Pinumlaba piniit. Palat ko mag-u. Namlaban kalan. Ikipwabla lait baro. Ibilak loy. Mansimran niya nga. Haka jing long marway. Minta. Ngamsula ban ii. Hooy ilarang ba? Ilabiyang baro la karta. Iburing hooy. Ini rekam keren. Iim kecing im simple ba? Im titipi Like tarang kiyam. Baraka kambek. Nasud ho. Bay pair bani ki bay pikshin rang. Tang wa ublay. Wala patay kecing im jonga. Nakapanta jung idiang. Ngayon isimran nga. Kat siya pangalan. Ipinuhan ba pangkiman nga. Kat ka pangalan kam. Sa kaigi nga ng cake fly.
Ang sulak ben iulok jonga. Maaf yang adiang. Batang dah kisakan. Kijing semua jonga kikalah. Maaf yang ah. Semua maaf yang adiang.